Konnichiwa minasang, welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons. Hinapuntabay. Nining lisuna atong i-conjugate ang usa ka ru-ending verb, ang tsukuru o muhimo sa usa gatos nga conjugations nga common sa pang-adlaw-adlaw nga hinapon ug ato nang natuki sa mga miaging leksyon. Kung kamao ka gani mo conjugate sa tsukuru, maka-conjugate kag bisag unsang ru-ending verb. Kini ang katapusan sa upat ka parte ug diri atong tutukan ang conjugations numero 76 hasta uskagatos. Yoroshi desu ka? Hajime mashou. Gikan sa leksyon 35 hasta 110 atong nakatunan sobra sa uskagatos nga lain-laing verb conjugations nga pwede nimo gamiton sa adlaw-adlaw nga hinapon. Ug kining lesson na mosuma total ni ining mga conjugations pinaagis pag-conjugate og usa ka verb lamang. Ang atong verb karon kay usa ka ru-ending verb, tsukuru o muhimo. Ang mga lain-laing conjugation kay mogamit sa dictionary form, tsukuru, te form, tsukutte, conjunctive form, tsukuri, ang plain negative non-past form, tsukuranai, ug ang plain past form, tsukutta. Niining puntuha, dapat ka mauna ka mo conjugate ni ining mga basic conjugation forms. Kung di pa gani, palihog bansaya una paagis pag-review sa leksyon 29. Nining video ha, atong tukion ang katapusang 25 nga conjugation, numero 76 hangtod ikaos kagatos, ug kini molangkob sa passive tense, buhaton, causative tense, pabuhaton. Ang causative passive tense, mapugos og buhat, pag-ekspresar og asa kutob mubuhat sama ni o sama sa, intensyon, personal nga obserbasyon ug chismis ug ang ilang mga kombinasyon. Aron mubuhat, nabuhat na, mubuhat daan, mubuhat patubang diri ug mubuhat palayo gikan diri. Way buhat-buhat, musugod og buhat, mukalit og buhat, mubuhat og muhunong, mutiwas og buhat, mubuhat og usab, hingpit nga mubuhat, ug di matiwas og buhat. Niining higayuna, kung pwede kong mohangyo kaninyo, kung pwede mong makatabang kanako para mas masayon pa ang akong paghimo og mga libreng videos sama niini, pwede mong modonar bisag pila pinaagi sa PayPal, Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's kay ERICS Y' Nihongo Lessons. Ang link anaa sa sod sa description box. Nanajiro kubang ang passive tense, buhaton o gibuhat. Ang formula kay rareru. Rareru, leksyon 79. Gibuhat, tsukurareru. Tsukurareru. Atong sample sentence, ang sake nga gibuhat sa Japan ang pinakalami. Nihon de tsukurareta nihonshu ga ichiban oishii desu. Nihon de tsukurareta nihonshu ga ichiban oishii desu. 77 bang ang causative tense, pabuhaton. Formula, saseru. Saseru, leksyon 80. Pabuhaton, tsukuraseru. Tsukuraseru. Tungod kay Italyana si Maria, ako siyang pabuhaton og pizza. Maria-san wa Italiyajin desu kara, kanojo ni pizza o tsukurasemasu. Maria-san wa Italiyajin desu kara, kanojo ni pizza o tsukurasemasu. 78 bang ang causative passive tense, mapugos og buhat. Formula, saserareru. Saserareru, leksyon 81. Mapugos og buhat, tsukuraserareru. Tsukuraserareru. Gipugos ko ni mama og buhat sa akong kaugalingong lunchbox. Boku wa okasan ni jibun no bento o tsukurasarareta. Boku wa okasan ni jibun no bento o tsukurasarareta. 79 bang asa hangtod mubuhat. Ang formula kay full conjugation sa verb plus hodo. Hodo, leksyon 84. Hangtod sa mubuhat, tsukuru hodo. Tsukuru hodo. Sayon kaayo ang convenience store nga wa nay mohimo sa ilang lunchbox.
誰も弁当を作らないほどコンビニは便利です。誰も弁当を作らないほどコンビニは便利です。80 bang mubuhat sama ni o sama sa? Ang formula kay plain form sa verb plus tori ni. Tori ni. Leksyon 85. Mubuhat sama sa. Tsukuru tori ni. Tsukuru tori ni. Palihog og himo og tiramisu sama sa pagbuhat ni Chef Moriyama. Moriyama Chef ga tsukutta tori ni tiramisu o tsukutte kudasai. Moriyama Chef ga tsukutta tori ni tiramisu o tsukutte kudasai. 81 bang intensyon, balak o tumong nga mubuhat. Ang formula kay ru tsumori. Ru tsumori. Leksyon 86. Tumong nga mubuhat. Tsukuru tsumori. Tsukuru tsumori. Tumong na ko nga mubuhat sa akong kaugalingong lunchbox para makalikay sa mantika ug asin. Abura to shio o sakeru you ni jibun no bento o tsukuru tsumori desu. Abura to shio o sakeru you ni jibun no bento o tsukuru tsumori desu. 82 bang balak nga di mubuhat. Formula nai tsumori. Nai tsumori. Leksyon 86. Balak nga di mubuhat. Tsukuranai tsumori. Tsukuranai tsumori. Di nako tumong nga mohimo og lunchbox. Mas dali nga mopalit sa cafeteria. Bento o tsukuranai tsumori desu. Shokudo de kau hou ga benri desu. Bento o tsukuranai tsumori desu. Shokudo de kau hou ga benri desu. 83 bang personal nga obserbasyon. Murag mubuhat. Formula conjunctive form sa verb plus so. Conjunctive so. Leksyon 81. Murag mohimo. Tsukuri so. Tsukuri so. Kung tan-aw nimo ang pinalit ni Miss Ikeda, murag mohimo siya og rice balls. Kaimono mitara, Ikeda-san wa onigiri o tsukuri so desu. Kaimono o mitara, Ikeda-san wa onigiri o tsukuri so desu. 84 bang hungihong nadunggan nako. Formula kay full conjugation sa verb plus so. Full conjugation so. Leksyon 87. Nadunggan nako nga mubuhat. Tsukuru so. Tsukuru so. Sigon sa memo, muhimo siya og kakanin para sa picnic. Memo ni yoru to, kare wa ensoku no tame ni omochi o tsukuru so desu. Memo ni yoru to, kare wa ensoku no tame ni omochi o tsukuru so desu. 85 bang personal nga obserbasyon o hungihong asa ani dili klaro. Formula kay full conjugation sa verb plus rashi. Rashi. Leksyon 88. Murag una kadungog ko, asa ani dili klaro, nga mubuhat. Tsukuru rashi. Tsukuru rashi. Nadunggan nako o murag nga mohimo siya og kakanin para sa picnic. Kanojo wa ensoku no tame ni onigiri o tsukuru rashi desu. Kanojo wa ensoku no tame ni onigiri o tsukuru rashi desu. 86 bang personal nga obserbasyon o kahungihong asa ani dili klaro pero colloquial style bali dili formal. Ang formula kay full conjugation sa verb plus mitai. Mitai. Leksyon 88. Murag una kadungog ko nga mobuhat. Colloquial style. Tsukuru mitai. Tsukuru mitai. Mao gihapon nga sentence, nadunggan nako o murag nga mohimo siya kakanin para sa picnic. Kanojo wa ensoku no tame ni onigiri o tsukuru mitai desu. Kanojo wa ensoku no tame ni onigiri o tsukuru mitai desu. 87 bang
Aron mubuhat. Formula kay full conjugation sa verb plus yoni. Yoni. Leksyon 88. Aron o para mubuhat. Tsukuru yoni. Tsukuru yoni. Para si mama mohimo og steak, mipalit si papa og Kobe beef. Haha ga steak o tsukuru yoni, chichi wa Kobe beef o katta no desu. 母がステーキを作るように父は神戸ビーフを買ったのです。88 bang nabuhat na. Ang formula kay te aru. Te aru, leksyon 89. Nabuhat na. Tsukutte aru. Tsukutte aru. Ang miso soup kay nabuhat na, pero ang steak kay wa pa nabuhat. Miso shiru wa tsukutte arimasu ga, steaki wa mada tsukutte arimasen. Miso shiru wa tsukutte arimasu ga, steaki wa mada tsukutte arimasen. 89 bang buhaton daan. Ang formula kay te oku. Te oku, leksyon 90. Mubuhat daan. Tsukutte oku. Tsukutte oku. Sa di pa ko mabiyahe, mohimo una kog pagkaon ug ibutang nako sa freezer. Ryoko suru mae ni tabemono o tsukutte oite reito ni hozon shimasu. Ryoko suru mae ni tabemono o tsukutte oite reito ni hozon shimasu. 90 bang mubuhat paingon nako o nagabuhat sukad pa kaniadto hangtod karon. Formula tekuru. Tekuru, leksyon 91. Nagabuhat kaniadto pa hangtod karon. Tsukutte kuru. Tsukutte kuru. Kining panadiryaha kay nagabuhat og laing-laing klase nga cake sukad nga bata pa ko. Kono panya-san wa kodomo no koro kara ironna keiki o tsukutte kita. Kono panya-san wa kodomo no koro kara ironna keiki o tsukutte kita. 91 bang mubuhat palayo nako o mubuhat gikan karon hangtod ug madamha. Ang formula kay te iku. Te iku, leksyon 91. Mubuhat sukad karon. Tsukutte iku. Tsukutte iku. Isip bag-ong panadero, gusto ko nga mohimo og mga lami ang tinapay sugod karon. Shinjin pan shokunin to shite 美味しいパンを作っていきたいと思います。新人パン職人として美味しいパンを作っていきたいと思います。Ang to omoymas ikabit sa katapusan sa sentence aron mapahiubsanon paminawon. 92 bang way buhat-buhat o samtang wa nagbuhat. Variation numero 1 kini. Ang formula kay ang nay mahimong zuni. Zuni, leksyon 92. Way himo-himo o samtang wa naghimo. Tsukurazuni. Tsukurazuni. Tungod kay way panahon ugma, di ta mohimo og lunchbox ug mopalit na lang ta sa tindahan. Ashita wa jikan ga nai kara bento tsukurazuni mise de kao. Ashita wa jikan ga nai kara bento tsukurazuni mise de kao. 93 bang way buhat-buhat o samtang wa nagbuhat. Variation numero 2. Ang nay mahimong naide. Naide, leksyon 92. Way himo-himo o samtang wa naghimo. Tsukura naide. Tsukura naide. Maog hapong sentensa tungod kay way panahon ugma, di ta mohimo og lunchbox ug mapalit na lang ta sa tindahan. Ashita wa jikan ga nai kara bento tsukuranai de mise de kao. Ashita wa jikan ga nai kara bento tsukuranai de mise de kao. 94 bang musugod og buhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus hajimeru. Hajimeru, leksyon 93. Musugod og himo. Tsukuri hajimeru. Tsukuri hajimeru. Kano saan nagsugod og himog sapatos ning kumpanyaha
kay duha na ka tuig miagi. Kono kaisha ga kutsu o tsukuri hajimeta no wa ototoshi deshita. Kono kaisha ga kutsu o tsukuri hajimeta no wa ototoshi deshita. 95 bang, mukalit og buhat. Formula, conjunctive form sa verb plus dasu. Dasu, leksyon 93. Mukalit og buhat, tsukuri dasu. Tsukuri dasu. Lisod mukalit og buhat gikan sa wala. Nani mo nai tokoro kara nanika o tsukuri dasu koto wa muzukashii desu. Nani mo nai tokoro kara nanika o tsukuri dasu koto wa muzukashii desu. 96 bang, mubuhat og mohunong. Formula, conjunctive form sa verb plus kakeru. Kakeru, leksyon 93. Mubuhat niya mohunong. Tsukuri kakeru. Tsukuri kakeru. Naghimo kog panihapon ganiha, apan mihunong ko ug karon nagatutok na ko sa teleserye. Sakihodo, bango hano tsukuri kakete, ima wa terebi drama ni muchuu desu. Sakihodo, bango hano tsukuri kakete, ima wa terebi drama ni muchuu desu. 97 bang, mutiwas og buhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus owaru. Owaru, leksyon 93 gihapon. Mutiwas og buhat, tsukuri owaru. Tsukuri owaru. Paghuman kog himo ni ining flower arrangement, magtenis ta. Kono ikebana o tsukuri owattara, tenis wo shimashou. Kono ikebana o tsukuri owattara, tenis wo shimashou. 98 bang, mubuhat og usab. Formula kay conjunctive form sa verb plus nausu. Nausu, leksyon 94. Muusab og buhat, tsukuri nausu. Tsukuri nausu. Kinahanglan usbon ni moghimo sa kadaghan ang rice ball hangtod maperpekto nimo. Onigiri wa kanpeki ni naru made nankai mo tsukuri naosanakya. Onigiri wa kanpeki ni naru made nankai mo tsukuri naosanakya. 99 bang, hingpit nga buhaton. Formula kay conjunctive form sa verb plus kiru. Kiru, leksyon 110. Hingpit nga buhaton, tsukuri kiru. Tsukuri kiru. Di ko mugawas ni ining kwartoha hangtod matiwas na kog himo ning reporta. Kono ripoto o tsukuri kiru made boku wa heya kara denai. Kono ripoto o tsukuri kiru made boku wa heya kara denai. 100 bang, di makatiwas og buhat. Formula kay conjunctive form sa verb plus kirenai. Kirenai, leksyon 110. Di hingpit nga mabuhat, tsukuri kirenai. Tsukuri kirenai. Sa kadaghan sa order sa mga cake, di namo maato og buhat tanan. Tsukuri kirenai hodo, keiki no chumon wa osugiru. Tsukuri kirenai hodo, keiki no chumon wa osugiru. Sumahon ta ang katapusang 25 nga conjugation nga atong gituki nining video ha. Ang passive tense, buhaton. Ang causative tense, pabuhaton. Ang causative passive tense, mapugos og buhat. Pag-ekspresar og asa kutob mubuhat, mubuhat sama ni o sama sa. Intensyon, personal nga obserbasyon og chismis ug ang ilang mga kombinasyon. Aron mubuhat, nabuhat na. Mubuhat daan. Mubuhat patubang dire ug mubuhat palayo gikan dire. Waay buhat-buhat. Musugod og buhat. Mukalit og buhat. Mubuhat unya mohunong og buhat. Mutiwas og buhat. Mubuhat og usab. Hingpit nga mubuhat ug di makatiwas og buhat. Kung gusto kang modonar, bisag pila lang,
Aron makahimo patag mas daghang video sama niini, i-click ang PayPal link sud sa description box ug sa gamang donation nga $10, pwede kong mopadani mo og summary sheet diin ang kining mga 100 nga conjugations akong gilista kuyog ang ilang mga formulas aron dali ra nimong ma-memorize. Aduna po tay mga exercise sheets bahin sa ubang mga leksyon aron mo paligon sa imong pagtuon. Imili lang ko ug akong ipadani mo ang imong gusto. Kung exercise sheet gani, ako mismo mo check sa imong mga answers ug mohatag kanimo og personal feedback. Salamat kay sa imong suporta. Yoroshiku onegaishimasu. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante kaayo mag-practice adlaw-adlaw. Paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney nagwatch traffic, patubang sa trabaho og naglingkod ra sa sakyanan, o break time nimo sa trabaho, balik-balikig paminaw og pagtan-aw ning akong mga training videos. Ang akong video series giplano para lig-on ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon aron ka mabansay og ma-fluent. Ayaw og kalimti pag-like, share og subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.